Anya laki din! Oh, nyati mo ko ng pare. Mayat mo lang tibusin na ti motor ka. Mayat paray, nagpigsa. Jibusi na ti motor ka. Siyak lang ti makangag. Local gayam. Ay, di mo magkatawaan yung motor ko, paray. Ayan ti motor mo. Ada, aja balay may, paray. Apa nga di mo usarangay? Madingarog nga gandar, paray. Kaanong lagi natang dajing ay? Second hand mo ngamin, paray. Nagano, kitirdi na. Mga lakangaminan iti barbaro mo ta pare. Kasla iti motor ko. Siya man ti mang pabusina, paray. Dito iti busina na. Sa gidam labasit. Agor ka. Di mo italtal mo unay. Detan. Ay na, nagmayatay. Automatic paray. Isumahit. Oh. Ay na, nagpigsan. Kadyak mo tinalmagan unay. Sinagid ko lang, paray. Mati nga ron. Wan mare, adda ka aruba tayo anak itaray. Sino day ta akaaruba tayo? Tay ngay, itay pay amang mga kuday jay abusina mare. Marurudak, sapay nagpigsa. Ditan sa kantina di talaog. Kaslag palastog. Ay na, talaga mo't apuro na lalastog dagiti agmut motor dito'y lugar tayo. Kat no pasaray mariingak ititang nga tirabi gaputa nagtatagari ti lumabas a motor. Kastang rod mare, linapdak nila kay ko ang mangala iti hulugan a motor. Ngem na panlatta na ngala. Nimat lakay kumare, nangala iti second hand a motor. Ita, saanin nga gandar? Ultimo busina na, saan pa yan amangag? Joy, umay ka man biit dito'y kusina. Joy! Apay nanang. Asino jay agpapaandar iti motor? Asino pa'y kuman, no saan ani tatang? Ibagaman kan kuha na nga isardeng na apaandaron day ta motor. Tanay, maringgura na. Ipaspasikat na ngamin kadagiti karuba. Ibagam asaan na nga ipasikat. Ingkay baga, darasam ta nagsakitan tilapayag ko. Awan matan ni tatang. Kanti motor na dito ruwar. Pinabanerber naman ang jabaro ang motor na. Inak ibaga ka ni nanang. Ay, addamanan maungtan. Puunay mo't daytan. Kasano kuma ama imas ko timangan. No adda dayta motor mo, aso manubli di ta kalsada. Sapay nagpigsa ti ungor na. Mangan kalaeng ka, di ba kahit? Jak nga ron makapangan. Saan ka nga agungay, tanay? Agpugso na tayo na pwede tangiwat mo. No kasta nga agungit ka. Nangag mo? Saan lalo manabas? Ang nagpigsa pa'y ti busina na. No apay, adito'y pailaang sangwanan ti balay ti pagbusinaan na. Hoy! No awan maaramid mo, mapankag motor ije adayaw. Ni parik ari din dayta. Iso nga busbusina. Nakita na nga may. Bakit? Ni kumparem ariden? Ay, kundi lastog nga ilabas-labas na dayjay abaro ang motor na. Ang hulugan tumot lang. Agkalunkun kan itinanganan si Kajoy. Apay, saan tayo nga orayin ni tatang amangan? Saan tayo mat nga mo no sa di naman ang tinapanan na. Timanaw manan, tapno mapan na ipasikat jay motor na akabarbaraw. Iso lang kano ti addaan kas jay ang motor dito lugar tayo. Di na pa'y nabayadan. Kas tauna yun ti panang ipasikat na. Imbes ko maamapan agtrabaho, saan taday ta agpaspasyar tar aramiden na. Kunak man numapan ka agsak daw. Madamdama ka day. Day tamanan motor mo o second hand ti tartari maanam. Agmalmalam ka manan ditan. Naperdi nga raw. Iso anas ka na tarimaanag. Kat,
Asino nga raw di mapanagsak daw? Saan pa'y anapakandag iti tarakan a baboy? Umanong ikda. Inakto pa kanay. Addakat tinapanunot ko. Anasaya at asolusyon day ta problema mlakay. Ha? Solusyon ko na bakit? Nagmayatay, tatulungan nak ni bakit ko amang panunot iti solusyon. Mabait lang. Tamapan ko alaan, day solusyon di ta parikot mo. Sa bagay no ni bakit ko iti mang panunot iti solusyon? Agkaramayat. Nalaing kay, ngagpanunot iti solusyon ni bakit ka? Oh, adoy, ipakitak ti aramiden ta. Kastoy ni oh. Ne. Apay ngay, sinjamutin iti lighter na ito yung motor ko ba kay? Katap numalpasan tirigat mo, puuran tan. Ay, sana. Idapam man na ito lighter mo. Sumgod na ito yung motor ko. Idapam kunak na ito na eh. Madanagan ak paray. Iso ajak unay pumampanaw di balay may. Kanya pa kadanagam. Jay second hand na motor ko. Puuran mo ni bakit kong paray. Sus, madi ano po oran na? Ay, tagarod kat paray. Agrik-reklamo. Ngay sulat ta kanong aminin tiya sa sikaswag. Jak pa'y matulungan kanong kadagiti trabaho di balay may. Ay, kinudungdungom day dya ang motor ak orekas jay asikan han. Ay, asikas sumlat ha? Kanayon ngamin na maperde paray. Tasikan hankit nga raw. No maperde di prino na. Sumaro no maperde. Di manabila na. Nakaw. Isumod lagay makagura ni Mrs. Mau. Ay, bantaya. Ta mga nusingjan na nga agpaiso paray. Ha? Anya ti aramid lakay. Adaya ti paparamid mo kanyak. Kunak, mapan kagumatang iti asin. Anya ayapay lang ti pampanunutam. Pampanunutay. Awamoy. Nagadayo ti turong dagita matam. Nagadayo ayamay. Nagasilag. Mulmulong langam day ta second hand a motor mo. Way, natarimaan ka. Maganda rin ba kahit? Mala, ingka gumatangan iti asin. Way, o sarek man day ta motor ka. Wow, darasam tapno mangan tayon. Agapantikan Ay, pare! Tapay! Hey, dahito man motor ko paray. Saan mga agapanteng? Pinumaya mo tiandar na. Tinarimaan ko ngamin paray. Ang agbusina. Ay, napigsa mo ta. Tibusina na paray. Tengga mga rob. Teta tibusina na. Napigsa iti rugi. Inot ako mapsaot. Mayat mo tiday paray. Hey. One more time man tibusina na pare. One more time. Nay. Nay, Maria talaga paray. Ay, sus man nagbabayin sa akin tibusina ti motor mo pare ah. Bakla tibusina na to. Na ah. Saan nuwakitan nga yung makaaway. Sapay orayin ni bakit kunti ginatang ko nga say. Ay, kuha pare. Iduron mo ta motor mo. Nagbayag ka matan agim matang iti asin. Nagmotor ka pa'y madngarod. Nagnagnakala ko man. Agore ka ba kahit ta istorya ag tinapasamak. Denggang. O anya, istoryaam, kabayatan nga aglot-loto Idi na pa naggimatang dita kantina. Mayat pa'y mo tandar na dita motor ko. Agbusina pa'y mo. Ang hindi nakagatang ako ni iti asain. Idi agawid akaon. Agandar mo dita motor ko. Saan nga agabantay? Kat, second hand nga raw. Katap na awanan ti problema. Lighter manayin dita yaw awat mo ba kahit? Ingkan puuran, dayjay salbag a motor. Ha? Tauray siyak, maumak matan. Awan mat serbina kat. Gatang kaagatang iti pyesa na. Ang saan matlata matarimaan. Ingkan puuran. Ne, si Kamay, papanamaya, ta inal daw ka nga awan dito'y balay. Di talaga nga. Apay ah. Di ka lang makatal na dito'y balay. Manipod idinaaddaan ka iti motor. Panaw ka, panaw.
Ay, nagado ka nga minan na pangibabaw na amaw. Ibaon na ka mapanaglaba. Agbayad iti kuryente kanda naw. Nung ka. Naa, kat apay anak ka helmet ka manan, saan kamot nga ibabaw na? Ada pa panak, di takaruba. Ay, bakit? Ikanak man iti paggasolina. Kita man day ta. Siyak pa iti pagdawatam iti paggasulinam. Ay, oo na yun. Ure 100 pesos lang. Bakit? Sige, agsubli ka adagos ha. Why? Ay namare, oray siya, kat agsakit ti ulok iti dayta second hand a motor nila kay ko. Taapay, mare. Kano isulangan ti paggasgastusan na. Gatang-agatang iti piyesa. Kat nauray nila kay ko. Agkaradawat iti igatang na iti gasolina. Gastos ti maaddaan iti motor, mare. Ay talaga gastos. Kanayon apatarimaan nila kay ko jay motor na. Di na pa yun masangot ti tumulong. Nilakay ko mat, kanayon arumwar. Mas daawak nung sa dinulaangan ti papapanan na. Ay kat siputam amare. Amangan mat no dumagdagas nila kay mo di biglang likaw. Ay wanan niya. Ado kat tinapipintas a babae dita. Imbak man tamalagip mo, mare. Siyak mare, pampanunutak nga ilako dita junk shop day ta motor nila kay ko. Puunay kamutan ta junk shop. Kaya't mo asawan, ipir kilo maun. Joy, apay ang nagladaw ka nagawid. Ado din naramid may jay school. Kasta ka na yung tirason mo. Nanang, atay bagakan ka. Ngam di mo ipagbagakan ni tatang ha. Anya dayta. Nakitak ni tatang anak ka motor ijay sentro. Ay naanak ko talaga kasta ni tatang mo. Pasyar a pasyar. Adda nakaangkas a babae iti motor na. Anya? Nanang, nakitak nga intulod na di babae ijay video yan. Sigurado ka iti dayta nga imbagam? Nanang, talaga nakitak. Nakitang tupay dagiti babarkada. Ay, di na pa'y nabayadan day tahuluhulugan ang motor na ar-aramatan nan iti kalukwan. Ikamot ngamin iti pagbayad na. Impawasing ko ti motor ko. So, di na ko sila pa nakasta. Impawashing mo? Gawin! Nakapitpitak tupay. Aguray ka, mabit lang. Saan ka pa'y apumanaw? Taado ti kayat ko amaamuan kan ka. Abay manan. Anya dayta? Dayta nga. Dayta nagsinan lipstick di takwilyo ti badom. Ka-style na mo't ah. Kano na bayag daytan? Kano si kapay tigim matang? Awan ti malagip ko aginatang ko akas tabadom. Nag-chicks ka niya. Di na kwilyoon ah. Kasla kayat nak mga adanugan ay. Talaga man. Kayat ka adanugan. Ha? Ngam gaputadyak ka bailan. Amok asyak tumitla ang timasaktan. Iso asanan. Ha? Ang mga numatukol pa'y dahito imak. Ha? Anya manan ti basol ko. Agdamag ka pa'y laang. Kano nakita na ka ni Joy nga adda nakaangkas a babae iti motor mo. Sa dinong nakakita na. Ijay sentro. Intulod mo ka no jay babae. Ijay video yan. Kwa. Bakit? Oh, makitam, lumablabbaga kan, gaputapud no. Itak agulbud ka pa'y. Nanang, tatang, ada tao. Ha? Pagurayang pa'y laang, tagsarsarita kami kinitatang mo. Ay, ang mga nudya kumpare. Diag singsingir iti motor ni tatang. Agur-ura ijarwar. Ay, kwa. Ninanang mo ti sumangaw. Sana siyak. Na, apay asyak, kat sikat agus usar di ta motor. Kino si kamot yak ululog. Diyak kayatin abayadan. Anya? Ay, di ka man agangaw iti kasta bakit. Aga pa kayo manan. Agur-ura diag singsingir ijarwar. Ibagam, amapan kunto isubli ijay opisina da jay motor. Ay, kwa. Saan? Saan? Apay nga subling mo bakit? Ha? Anya kalaki din. Siyak lang arudan taggas-gastos amang hulhulog. Agar aramid ka kiden iti kalukwan. Ayawanan, magmagnakan, saan kan ngagmotor?
Apay nga magmagnakamutin paray. Awan motor ko, tayo sublin ni bakit? Ura yung motor ko paray. Inperkilom ni bakit ka? Awan mo tiyan mo ka, basol ko. Awan mo ta talaga basol ta paray. Ah, Apay akastoy dag ito'y misis ta paray. awan konsensya na. Ugaro da. Awan asida kadata ko namgi dia paray. Mga pasangay. Dungdungwag niya motor ko. Uray mo yung motor ko paray. Uray no sikonan lang. Love ko na niya paray. Ay, paray, panawan ka tayo nakagtrabaho. Ayaw na paray. Ay. Mapana magtrabahon paray. Sige, ang sinatangaro dito yan. Katwa na paray. Magnata na mapanagtrabaho. Una, awan mo motor tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.